May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat na niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na ingon sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Gabida. Ikaw ug ako ang tagiyan niya. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usi ka patay! Nakita ko na ikaw! Ikaw ang kriminal! Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino! Ako si Paulo Mariano! Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urom. Aton ko sila. Kinahanglan maluwas ang mga Paulo, dili mahimong muadto kang ikaw rang usa. Magtawag tag mga pulis na pahibaon ta sila. Sige. Pero Paulo, kadiyot lang. Dili ka takatawan sa mga pulis. Unsa? Ako anong gudo sa may basihan mo ang imong damgo. Anak, tingali bayag. Dili ka mo tuunay. Ang buot kong ipasabot, kuan. Dili ko sa muko ni mama sa akong katugon. Kung dili pa tinuod. Natultulan ko ang inyong nahimutangan ni Mian. Sa maog hapon nga kahimtang nay. Maong utang buot. Atuan ang mga pulis. Muuna mo nga to sa simbahan. Pero kinsa may... Ikaw, kinsa may kauban mo dito? Ang buot kong ipasabot nga... Magkuyog kong duha ka tao din sa Sevilla. Ikuyog ko sa si Noy Martin. Sige. Kanang taong gibili ni Jess, ha? Maayo na siya kay Anad. Iyan ang trabaho. Ikuyog siya. Hello? Bye. Bay, sige kung tawag ni Papa ni mo. Di man mo tubag sa yasil. Nasiya sa inyo? May operation tingali. Mao man na siya. Di man na makontak kung may operation. Musta naman ka diha? Unsa bang orasa? Bay, palihog kung takas Papa ni mo. Padoon na ko sa simbahan. Kinahanglan maluwas ang mga pare sa kumbinto. Magunsa ka man sa simbahan ni mga orasa? Gipukaw ko ni Mama, bay. May mahitabo sa mga pari. Di ko rin palabyon. Inas Papa ni mo. Tabangi mo ninyo diri. Bye. Paulo,
Paulo? Sa ba ni? Paulo, asa man ka? Pasensya ka na lang ni Martin. Mianhin na lang ko. Dihapit ka. Wa na lang ko manawag sa silimian. Mahasol siya kung mahibaw. Mular ka na ba siya ugma? Ha? Dali na noy, kuyog ta. Nakasiguro ka ba ni Paulo? Wa. Sa mga wa ko makasiguro dihang giadto na mo ang himutangan nilang nian ug nanay Asusina. Dili mamukaw si Mama Aida kun dili tinuod. Kinahanglang mangandam kita. May mga armas kung si Sir Bando ang nagplano ni ini. Peligro. Wa ko mahibaw kun siya ba. Wa gisultis Mama. Aha. Baka mao ka mo gamit ini pusil. Oh, kuha ni. Why sakop si Sir Bando nga di magkaibaw mo gamit ni ini. Salamat. Ay kabala ka noy. May mga pulis tang backup. Nahara ninyo kung dili mo motoko. Pero timanin ninyo ha, ang akong anak ang tag-iya sa Villa Mariano. Kung dili ninyo buhaton ang pagresponde sa iyang tawag, Sige. Sige na naman. Pero nahibaw kayo kung pila rin kabuok din eh. Damgorom ka na. May nalagay may magamit may sakyanan. Mukoy ko pa. Oh, unsa? O unya nananghid ka na. Bahala lang gud. Sultihi lang yung mama kung mana. Na sige. Tana. Tana mo. Pasensya na lang mga padre. Usaon, panahon man karon na kinahanglan ko ng kuhaon ng tanan kong investments din eh. Lakip na ang tubo. Kamaran na nga kung gawang pare. Utang buot, ginalang madaas siya sa hospital. Kamalaka. Ipahimutan ko ka mo, padre. Kaya, rest in peace, mga padre. Sige na. Kuhaan na niyo ang tanan nga makuha. Dali! Kinahanglan timing kita. Magbubuwag taglakaw. Kita ng takardo, ha? Muna ko. Way timig ang palibot. Mingaw hangtod ang kumbinto. Oh. Pero magkapanlibaw sa balihibong kamingaw. Dili kasagaran. Kung sa may buhaton ta, manood ta. Oh, mga pulis. Diyan na sila. Paulo, ni ana ang mga pulis, kauban ko sila. Nay, anong may kuyo ka pa man din eh? Gusto ko makasiguro, Paulo. Nay, trabaho kinis mga lalaki. Gusto ko makasiguro nga luwas ka. Nay, pabili lang din sa kanan. Ug bisag ko sa may tabo, dili ka lang. Ha? Pero, Chef, susiyo na itong kumbinto. Ug ang simbahan. Unsa ba'y atong atuon? Ang simbahan, ang kumbinto. Ang duha ni Martin. Tay? Ikaw na, Tay? Manglay ka na, Tay? Magtago ko. Tay? May tao? Sira ko na yung pultahan. Tay? Tay, hain ka! Tay? Ah!
mga banyaga. Wa gyud kaluoy sa mga pari. Gingnan ko kamo. Dili mo sipiat kung si mama na mamukaw. Kung si mama mo ang nagpadamgo nimo, usara ang buti pasabot ni ini. Nay, sa'yo buto may pasabot. May kalabutan sa ilang kriminal ang naghimo ni ini. Si Mian. Tigalig apel sa plano. Husto! Husto! Si Mian! Yo, Martin, tara. Ato na to si Mian. Mayan! Mayan! Abli ang puntahan! Mayan! Tay! Tay! Mayan! Ngano naghila ka man? O sige, tabo mo. Gibiyahan man lang ko di mo din, tay. Oh, pasensya na. Pero ngano naghila ka man? Gibato ko, tay. May namato na ako. Unsa? May nakita kami, Mian. May adiya ka, kinsa? Wa! Napagani di ang batuon. Asa dapit? Kanut, the flashlight. Dito napita. Dora, napang bato ay. Sana? Murag may papel. Amping mo, may balik siya. Ricardo. Ha? Si Ricardo? Unsa man si Ricardo? Siya ang nagsuwat ni Ine. Kabisado ko ang iyang agi. Siya ang tighimo sa pahibaw sa bilya. Og nahibaw ko, si Cardo ang naghimo ni Ine. Kun mo na, hustos nanay. Sa Paulo. Siyang giingon nga may kalabutan sa kamatayon sa kong mga ginikanan. Ang mamumuno sa mga pari. Kung si Mama Aida ang nagpahibaw nako. Unsa to? Unsa kamatayon sa mga pari? Kinsa mga pari ah? Itulis ang simbahan sa Isla Maria. Lakip na ang kumbento. Gipatay ang duha ka mga pare. Unsa? Kinsa man ang nagtulis? Way ka siguro. Pero nagtuo kong dako og kalabutan ang pahibaw nga midangat nimo. Si Ricardo. Dili ko magatuo. Dili ko niya na si Ricardo. Dili si Cardo. Ang tao nga naggaong kang Cardo. Si Sir Servando. Unsa? Mian, utang bot. Ayaw na pagbalik sa mong trabaho. Dili na mahimo. Gusto si Paulo, Mayan. Kinahanglang mo undang ka na sa imong trabaho. Dili mahimong ibutang mo sa kakuyaw ang imong kinabuhi. Tay, bisag asa ko. Kuyaw kihapon. Usa pa, makinahanglan ta sa konsueldo. Mabuhi ta sa gamay kong sweldo. Ako ang muhatag nimo sa imong sweldo, Mian. Sa samang sweldo nga gidawat mo sa bangko. Ari ka mo trabaho sa Villa Mariano. Pasensya na lang, late me. Late pa sa mga mong pagpahibaw. Tinuod kang damguragi ka ng impormasyon mo, Paulo? O ni Jess. Asa pa man ay kong impormasyon? Pa, di na kumukuyog balik mo syudad ha. Anin lang ko. Ha? Hatagan siya kung mong problema. Problemahon mo ang imong inahan. Usa pa, wa kay daang mga sinina. Di na problema ni. Bitaw, sukod man ming Paulo. Siya na'y bahala. Hasta brief. Sulihan ko ikaw, Raji. Ikaw og Mian. Ka? Sumian? Oh. Ano na sa trabaho sa Villa Mariano? Kamu nang duha ang muda sa mga libro. Sugod og malawa. Dili na mahimo. Mian. Unsa may sunod nga mahitabo,
Manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.